Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. May goodbye kiss ko diha. Kuwapa nga maldita. Ikid lang lubot ay. Bisa magbindalita pa ni siya pero angayan lang gihapon. Dili pagyapon makuhaan ang iyang kagwapa. If only nagtarong ko. Unta. Niya itong higayon nga gitugyan niya ang iyang pagbabahay na ako sa dakong kasayon. Unta. Niya pagyapon siya uban ako karon. Unta. Dili ko niya kasilakan. Shit. So paning akong gibati alang nimo, Daniela. Pagmahay ba kini nga gibuhi antikan di ato hikayo na. Kadakuha na ko ang imong pagkababay. O pagbasol. Yagiwi makaktika o guwa tabangin di atong nagayo kag palapang. Oh, shit. Love na kinigibati ko alang ni mo, Daniela. Oh, no. Dili kini mahimo. Dili mahimo pasagdan ko kining pagbati. Ngano ingon ni ana ay mong tinutukar ni Danny, kuya? Jesus Christ, Nimo! Mangurat ka man! Nadi ka sa kong luyo? I was just watching her go. Akong gisundan sa pagtanaw katingalig, mahog sa hagdanan. May nalang makadagadan ko aron sa pagsaot niya. Kuya, stay away from Daniela. Unsay mong gingon? Stay away? Unsa man ka? Takdan ka ng daddy? Duha na mo mudili na ako sa pagpaduol ni Danny? Bidag nga no. Ano de? Unsa may naa? Hey! Gubain na akong poison da. Executive man tagang dating na ko ron. I know that stare, kuya. Nakailakay ko anang maong tinutukan. Ang ngayon na to? Just stay away from Danny. Oh. Shit, ra. Sa din na sa kong tinutukan. Di ba ingon anay ragi kumututok kong babae? Ay, kung igna nga, lahi kong tinanawan ng dunia. Huh? Obvious na ba kay ko? Fuck. Nang! Sabi ato, Happy Meal man. Laag ko. Anya? Wala lang. Parbaw lang ko. Di ka masuya. Mula ako na samtang ikaw na aradiha. Nagsigig padlimpyo. Ay, wala ako masuya, ana. Mas maay sa Ginoon nga mulakaw ka. Kay bakuhaan og demonyo kining balaya. Usa? Ay, nakadungog ka pa. Ay, ilibre sa untata ka. Kinilay timan ino niha. Dili sa tanang higayon nga buutan ko nimo. Karon ra ni. Timan ika na. Ha? Miduol pa kyan? Aron paybaon ko nga buutan siya. Wala. Buutan na siya ng istorya, ha? Ay, nagiahak na. Unsa na lang malditas ila, no? Ay, patay kang bata ka.
Hadlukon man tani mo ay. Ang mahinoon. Manglakaw na silang tanan. Kami na lang ni Ma'am Dani ang nias balay. Walay samo. Wapa din si Daddy sa iyong opisina? Ay, it's okay. I'll just wait for him in his office. Sige, Miss... Tirol, sir. Bago ka din hino. Ikaw tingali ang puli ni Miss... Unsa ganito yung pangalan atong sekretary ni Daddy sa Miyagi? Never mind. Musod ko sa office ni Daddy. After 5 minutes, sunod ako. Yes, sir. Pasudlon ko niya. May isugo ka siya. Taoy, kaseryoso ra bagnaw sa anak ni Chairman. Madlok man sadta. Tuwa pa kuno sa usa ka side si Daddy. Guwapa sa ning bag-o niyang sekretary da. Come in. Sir, you want coffee or... Lock the door. Sir? Don't you hear me? I said lock the door. Yes, sir. Done, sir. Come here. Sir, what can I do to... Parog lang diha sa kong atubangan. Huh? Let me check on you. Huh? My boyfriend? Nothing serious, sir. Virgin? Sir? Mahimo na nimong tubagon. Mahimo sab nga dili. So, are you? Fine. So, conservative ka? Not exactly, sir. So, pwede ra di ay? Ali, diri pi. Ay, imo kong gisabat. Basig tani chairman. Ay, Sir, gilok. Gilok akong liog. Oliver. Dani. Sir, dili Danya nga ko ngan. It's Tanya. Oh, Sir, don't stop. get up. Ah, I said get up. pero abi ko ganahan Get kang- out now. Unsa pa'y gipaabot nimo? Gawas na. Yes, sir. But please, kung imo ra katong pagsuway, please. Ay atong ko papaas sa trabaho, sir. No. Nobody will know about it. Just get out now. Yes, sir. Shit. Pero kalit man kami sud sa kung malahuna si Daniela. Ganun ang iyang panagkoy ang ako nakita ka kanina samtang nagrumansa sa babae. Shit. Naunsa na ba ko? Nabuang naman tingali ko? Oo, sabi. Gabaan ako? Ang pagkasitra, shit na gyud. Muduol ko sa table ni Daddy. I will keep myself busy aron mawa ka sa kung nahuna, Daddy. Shit.
sad ni ay. Kadiyot sa ay, naanalagya, daol na. Ay, kadiyot, ay. Ay. O say, at What took you so long? Kaganiha pa kung nag-doorbell, ha? Like, it's so hot outside ba ya, ha? Open the gate. hala, ikaw mong gunain ni ma'am. Kadiyot lamang ha. Padaplin sa kiablihan ako ang gate. Ay, kog sugo, Wala na. Wala, talahon magkitong babayana. Kung dili na ko siya papawaon, maigo siya inigabli na ako. Hala no. Naagyod akong gliki ng bayana. Ay, nanalagi ay, magabli na. Kudalian ba, oy? Ay, ma'am. Ayaw pagsandig sa akong car kay tingalig magaras. Grabe ha? Sandigra, magaras na? Uy, hilason? Ha, turay. Sutoy lang maglakaw ay. Asa ka to siya paingon? Sa taas? Nabahala ka diha ay. Kiat lang na ni babayana. Oliver? Sweetie? Nga! I'm here. Tuan na. Where are you? Where are you na? Sugod nagpangita? Nabahala ka diha ay. Oliver? Hoy, Oh, nga ano ba ning? Nga ano ba ning kinang mga dili taga dinhi kusog man kaing manampit ako guhoy? Nga ano ni sila? I said hoy. Yes, ma'am. Si Oliver. What's siya siyang lawak? Where is he? Wala siya dito, ma'am. Where is he? Wala ra ba kung mahibalo, ma'am? Basta kay kaganina ra siyang milakaw. Silang tanan dinhi ganina rang milakaw. Shit. Why did you tell me? Sundi ato bitang unta ka. Misutoy mo sa kaglakaw. I don't like you. Ud, hala. I don't like you too, sab ka ha. Grrr, kalami ba yung kusgon? Aron makadungog siya. Hoy! Na! Hoy! Hoy, sab, ma'am! Sige rin, hoy. Ay, nga no, ma'am? Open the gate, kay mo gawas ko. Ay! Kung dili pa lang kito anak sa amigong Sir Jaime ay kalamit na malagyong! Hey, ay na lang. Ablihan na lang man ako. Noni? Ay! Ma'am Dani? May isugo ka, ma'am? Gusto ko mo, Simba. Mahimo ba ang ubanan ko nimo? Hala, wala may mahabilin din ni ma'am. Ay, ikaw na lamang tingali. Oh, tawgi una si Sir. Wa ko'y number niya sa cellphone. Uy. Og WhatsApp ko'y cellphone na. Ay, mau ba? Isa opisina na lamang, ma'am. Tawgi si Sir. Katulog na ako. Nanawag sa personal nga number ni Daddy din sa iyang office. Ang bahala na. Pagod tubagon. Hello, Jaime. Mahimo bang masimba ko? Promise. Mubalik ra dahin ko ini kahuman. Sige, ubanan ta ka. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!